Budots. Yawa ni mami sa skoy oy. Ala kang gipalitan mo gusto kong mama. Ikaw be, tanawa na imong tiil, puro ra ka gid kay wa kay medyas. Pataka man ka na, lusun man ko. Ah, napay pa lotion-lotion, yang yang gilotion. Yos oil din to nga mantika kanang gibrituan og kanang bulag siyang mama. Pataka man ka, Roy. Unsa man na imo gidala? Ha, kani akong dala. Kuan man ni kanang hot cake. Hot cake? Oh, hot cake. Mura naman kag taga bukid. Uy, na ko mayo ko. Kana, bisag wala ka nagsabot nga magdala kag Milo, nagdala jud ka. Mo ni nindot nga bata. Lami-lami imo cake ba? Bantay kag di mo lami ang hot cake ha, kulit ni isa oh. Kaya ko na lang lutoon. Tanawa ko gimo oy. La, gipasta ra dahil mo ni daan. Ah, diri guda jud kini mo ay kabalo ka maluto ani. Oh. Wow. Lang gyapon, sige ra man kag og, sige kabalo. Oh, oy. Oh, ay nagdaan po kag luwag daan. At bayan, napo ka ana. Oh. Di ta kasabay. Ako mama. Gipalitan ko sa mama ana. Ah, tibayan jud kini bata kay pagkahuman kila parungon ta ana kay gamit-gamit na to. Ngani on ni siya oh. Nga, lami ang nana ko oy, mura man. Bulbul. Taka ra man kag pulbos, di jud ka kabalo ani ba kay tawag di mo ani pulbos, di man ko ni pulbos, mao man ni siya ang hot cake, butangan nimo ni siya og tubig para imuhang pritohon. Pituon, di na sakan koy. Unsay sakan? Sabuan siguro. O sawan. Taka ra man ka di mo ka sabuan ang hot cake kon, butangan ni siya og tubig para imuhang i-mix. Ikaw magtataka. Ano na? O, tubig. Oh, tubig ra kanira oh, gamay. Oh, ana oh, butangan na tong tubig gamay. Ano na? Ay, na sige istorya diya, ambi ng luwag. Ambi ng luwag kay atong kutawon. Nalamian ni oy kani maluto lagi ni atong hotcake lagi karon ah. Ani ra ni siya pagkuan kit, ikaw kit, bata pa kay kakit, wa jud ka kibal-an ani. Ano man ako? Kulang man na tubig. Pagkakuan na kining bataan ni panggulat sawa pa na human basig masubraan pa nig tubig karon mura na iglugaw. Tangan ako tubig ka ha. Sige butangi pero gamay lang ha. O diar ka, o yabo diri. Ana yabo eh. Bukas pa ni koy oy. Ah, reklamo yabo eh. Wow, tama na, ibutang butang. Balik na dito sa mong plaster. Balik na dito kay para magluto na ta. Oh, O sikit, abri. Na? Ilan gining bataan ni. Wa pangita kay istorya, giabrihan na niya ang Milo. Maguna-una gining bataan ni umurag swito. May oy. Ang Milo ay mian mo si Kon oy. Tuwan na na koy. Luto mix ta gani pakanon sa kagilaw nga harina ron. Ang daro na ko putin kuya. Sige, bot-bot og paandar kay banglupad gyud ta diri ron. Ugay magot. Gutom ayo. Rado po kay ka, Milo ra biya na imong dala, igor mo jud ka mo tan-aw, paabot niya, mao na ni. Ana, ay sa butangan na itong mantika bi. Sa Ginoo ko an mantika ang butangan ni mo oy. Okay, pahit sa mangguro na. Na, nasungko na naluto. Kana, nasugod na luto. Rado jud kay kumos-kumos man mo ng Milo. Ini na kalahay koy oh. Init ang karahay lamian yung kinupos nga ka noy ang binang Milo bi. Purot ng noon mo nagkilaw na isa ko na nato na diri. Pataag yun oy pagka. Sos, kurawan kay kastanan. Radyo kag pamagpag oh. Kani magong bata ako di ba kay gibasa-basa siyang laway ning Milo ba. Unsa di lasa ani kuan na to ron pancake mura na nag Pancake kaning style ani. Ako na nato diri oy, para mo chocolate ni ato ang kuan hot cake. Chocolate hot cake mukaon kani. Una ka po kagapak niya. Ang na. Taag yun. Nilunod na na oy. Pagulat kay ilunod din ako. Taag yun din. Na. Sa paabot niya kay luto ni karon. Wow! Why kani? Woo! Kalamian ni pancake na to. Oy, hot cake pa. Hot cake with Milo chocolate ang flavor. Unsa man na? Milo? Sos, tapos na isa gay. Ayo kay duha ka buok imong gidala. Isagol na lang nato ni Dria sa tuwang hot cake ha. Oo. Iko. Oo na lang tanan. Awan ni ron. Maglaro ba ka niya itong giluto? Andito isa koy be. Patawon ako. Tara, tara, tara. Tawag tarong nga, ayaw yabo ha. Ayaw po yabo, bat yabo na nimo, atay makaon na ni. Ay sa naunsa ng pagkalutuan ni oy. Kalimot mo kung pangutana ni Lola ba unsa man pagluto ni nganing hot cake ka nga no? Nadugmok na. Wala man ang itlog, oy. Gani no, sumurang kay kadiya tarong nga nagkutaw. Okay na ni, koy. Be ang bibi. Arbi na day, hawd balik ka mo kutaw di ay. Wow! O lagya. Sige na ko, oy. Woo! O gyapon. Mao na di. Lami na na, koy. Lami na ni. Sure ka? Oh, Patay ko lami niya. Ang primero tong lunod kit kay murag yung scramble nga itlog tinuod ka. Pero kini kit, perfect na ni. Bantay ka, ha. Kauno na ko ba? Nagi makakaon lay ka ulat lang kay pagbabali ni karon ikaw una kaon. Wala pa na. Wala man, koy. Pagulat kay last na lang ni. Ang kamlik balaw. To, oy. Wala man na nama, oh. Zero pa kay istorya o mura po kabalo. Tara, naluto na. Wow! Napakod naman ni oy. Ambi, plato. Oh, Ambi na ni ay. Yahoo! Tikman na kadi ay say palungan na lang. Mga ko ng abog. Pagod na guro. Eh, abog. Ay tama na napagod. Ay, ma. Kauna ta. Tara, asa man ta makaon. Dito. O sige, tara dito. Tay sakit, tay sakit. Asa ni tadi ay? Dito sa balay kaon. Dito sa inyong balay. Ah, sige, sa inyong balay ta mga on. Oh, Asa na mo itong bata, oy? Ganiya ko ito gisugo ba? Udto na lang, wa mo ka pangapi. Kit! Kit! Uy, unsa man ni? Kuan, ake. Oh, hatik na giluto na mong duwa. Ah, hatik kanina. Unya, Kit, asa mo may lungong gisugo nimo? Nasiri sa ake. Unsa? Laro imo mang gibutang diya. Oo. Isa may nagingon nimo nga imo ilunod dira. Kana kasabina kay balingag man ang bata sagon man niya sa hatik kinuon imbis normal raw ta tong hatik pabutangan man niya baylo daw. Si Koy got putang sa maylo. Ikaw koy, kapira na ta kangingnan ba? Ako na pa. Dili ka manghilab. Ugoy, ana. Ana, Manay, manay, di mo man ginunnon sa kong naw. nganong gibutang nimo ang Milo nako? Siya man gud nagkwara nga gud na maylo. Siya. Oh, siya nga nga. Kanan, kan-a, kan-a, kan-a. Manay, kanang pakaon na lang kita pinog. Sige nagkuhan, Kit. Sige nagkuhan. Amin lang libre ako na lang ni. Wala kuhaon niya, Kit. Bigyan, Kit. Tama na ako na lang. Kuha, kuha, kuha. Kana, tagam. Hawa dia, hawa dia. Tinuon na mo ka. Hawa dia. Uli dito. Ay, nagbalik ka.